Ayo. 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 Oy. Jato dong. Jato. Kanya ako yay, kanya usap kani. Oh, kani. Protos. Ini protos. Oh, Pila man? utda. Ya buat tanan. Biat lang awat kan sa. Pagtuwat na sa kabiyot dong. Dili aya. Okay, lami na kay kawag makaon. Pali lang ibutang ang kwarta dong. Sisiyo ay mong kwarta. Ugsara ko. Yawa ka! Ayo. Kaya sa man dong. Ya namoy Royal. Naa. Pepsi. Naapod. Jibinap. Naapod. Merinda. Naa. Mountain Dew. Naa. Nama 8 ounce ka Royal. Naa. 9 ounce. Naa. Ito ang siraman dong. Nama 8 ounce ka Coke. O naa. 9 ounce ka Coke. Ito ang siraman na. So taste lah. Ayo. Kaya sa ano dong. Ya, nama Royal ya. Dako o gamay. Dako. Dako ay wala. Gamay. Wala pod. Mountain Dew. Dako o gamay. Dako. Wala. Gamay. Wala pod. Ikaw na Royal. Oh. Dako o gamay. Dako. Wala. Gamay. Wala pod. Coke. Dako o gamay. Dako. Wala. Gamay. Wala pod. Sa gamay wa. Oh, wala. Tama na, sira yung tindahan eh.